Mapadyoy pag-abot ni Alex guys, nakakuha siya og dagko kaayong budlisan. Gagahin-gahin may ani guys, kay ang uban ani amo ang ibaligya, ag uban amo pong ipada dito ni Ma'am Amy. Kay nag-order man sila og kanang isda kay para sa ilang mga panday. So among gigahin-gahin ni guys, ibalay-balay namo ang maong isda. So gitimbang na mo tanan guys, way labot ang sudanon 7 kilo ni tanan. Mao ni nga 3 kilo ka Ma'am Amy, ang 4 ka kilo ngadto sa gawas na mo ibaligya. Unya guys, wadyo maglangan si Alex, ni balik siya ngadto sa lawod kay basin og kubit pa. Niuli lang siya ani guys kay namahaw. Diya amo ni siyang gihulat-hulat hantod sa udto guys. Nibuka naman ang bawd. Wa pa man kauli si Alex. Gahulata mi ani guys. Kini dapita guys. Baybayon ni atubang ni sa may suba. O nahinundo mo sa akong vlog sa una guys, mao ni ang gi-programan sa LGU, butangan sa Kalingawan sa Valencia dinhi gi-held ang sangatan festival guys, kani nga suba. O kani siya aduna na siya project nga kung matuman guys, himuon kaning bywalk ngadto sa tulay, ngari padong sa tulay, padong diri sa hunasan sa baybayon aron sa ingon guys, tinuig nga festival sa sangatan, kanunay ng pagabuhaton. Mo ni nga gaplano ang LGU ani guys nga himuon ni siyang bywalk karon sa ingon daghan jud makapahimo sa ning dapita. Mo na nga pagkakaron guys, nabaw siya ani, daghan kaayong mga tuod-tuod, daghan mga kahoy nga anod aning subaa guys, mga dagkong troso. O may time ani ila kuno ning pagahinluan kay murag palagman nila ning maong suba puhon o walay mga kakulian guys. Mo ni nga palawman jud ni ning dapita parang tanang sakayan ani maka dangop jud padulong diri sa may tulay o ngadto sa ibabaw nga bahin sa sangatan bridge kung Panangatan Bridge. A few moments later. Niabot na yun si Alex guys. Tao-tao dyan naman paabot ani. Excited ang tanan guys kay nakakuha naman siya o mga 7 kilo. Uy, tugob lagi si Alex day. Ambot og naa ba kay makuha ani guys ato ning subayon. Atong tan-awon o do na bay kuha sa ikaduhang balik ni Alex sa iyang pagpanubid karon. Nagliko-liko ilahang agi ani guys kay kanang daghan lagi mga dagkong truso nga ning taliwa sa suba. Ug ari ka sa pikas bahin nabaw, sa pikas bahin pod nabaw, sa tunga-tunga pod nga bahin daghan kayo mga kahoy nga nagbara. Mao nang galisod sila og dunggo ani guys. Arang inita na. Listuha tong bata ni Along. Excited ning magasubay sa
pagpanubid ni Alex. Yung sunod pa diyang igsuon guys, si Alvin nasa iyang awahi. Agatuon mi guys og naay kuha si Alex. Pagsubay pa namo guys, diyan mo man di ay suod tong iyang pum. Gakaluya si Alex kay wala kunoy budlisan ang Pwede mo? sa iyang pagbalik. Ay, ay. Tambutso na pala. Lain nang kusgad kay uli-uli man. Mura mag wait tarong trabaho, nakanang namo lagi mo. Si Tatek na isda na day. Day. Tuti na. Buang ka na to, kay taga Udlaw. Kay Ilog na. Na koy kita dungan ano toy. Mura fokus guard lang eh. Ingon na lang. Dipindi lagi kuno si Langit, ingon na yung head. Ibuwa na sila. Ibuwa na sila sa mana taway. Ha? Kuha ba ng pukot ba to? Buwa na ba deron? Naa. Paano kung mulig na ba iduot? Na ba kuno iduot? Diya. Na ay daghan na ganiha. Diya karon. May indang didaghan ng suod tingali ginawa man. Diya. Da na sang banjira ilan ya ke. Bingat. Pero orang ngapute. Yan naman nalata. Duha-duha mo dajong kaway isda. Asa man man tarik ka nang hibat man. Paika na pagkabangana mo plastic ko. Haman isda. Ono am de isda og sud og Kita ni. lago na kanong videohan. Pila ka buok? Tulo. May gagmay na to. May lapis. May lapis. Duha ka dengan ni ko na lapis. Ingon ani gyud guys ang mananagat. Lapis. Gatuo ta og naghanap pud sila kuha pero yun ano dyan ang manubid guys, season na aywa na po'y naa. Thank you guys, bye bye.